Boss, asa mo? Downtown, boss. Downtown? Kaya na nga, kailangan yun, may patakaran diri ha. Saan ba na, boss? Ang plite, magbase ta sa inyong mga itsura. Ay, sige. Pero natay mo hukom. Awan, boss? Kini siya. Dugay ta mabutan ni boss. Tayo mo banagan, boss. Atay ka, boss. Di man di ka kabili mag-drive. May pagwala ako na isakay. May na lang, wala na tsatsa na kong naong. Boss, da ba kayo mo sakay nga pasahero diri karon, boss? Lagi na, ulat-ulat, ragot. Di mo good, boss. Kaya si dili sila mo sakay ba tungod na itong patakaran. Manakay, lagay ni sila sa tuwa eh. Kita ramay naman sa hero dire. Oo, pud boss, no? Sakto, boss, oh. May pasahero, boss, oh. Tawaga. Sakay na! Oh! Sakay mi, boss! Eh, boss, hala, boss. Walang mi, boss. Dali mi, boss. Ay, isa. Sabi ka naman, bagdali mo sakay nga. Naman yung patakaran diri, ha? Asa po rin yung patakaran na, day? Ang patakaran na mo diri, ha, boss. Ang plate, magbase mi sa inyo ang mga itsura. Grabe, mabutang patakaran na. Nya ka ni mga naong ah. Pila may plite yan eh. Mapo mo kini mga naong naman, butor-butor na ba? Kadali lang, boss, ha? Kaya naman tayo muhukom diri, ha? Kung pilay plate na inyong mga itsura. Kinsa po yung hukom sa mo, ha? Ikaw? Ay, dili, boss. Kini siya, oh. Ana! Hindi ko raw, butor-butor na ba? Pagkapiki pag naong hukom. Sige, boss. I-check na ilang mga itsura. Kung pilay plate nila. Okay, test na ko yung mga naong, be. Apiki man ang naong, bay. Uy, maura magnaong, bay. Nga, pila may plate nila, boss. Mga pangit man sila. Layo ras ko ah. Dako-dako siguro piliti ni ba? Lati, layo na si mga boss. Nga, pila may plate ito nila. Sa kalibo ang isa. Ay pangit man. Sige. Boss, kay sa kalibo na mo ka na isa. Ha? Sa kalibo? Grabing mahala na na. Wala dyan may mabuhat, boss. Kaya may hukom niya sa inyong mga itsura. Kay sa kalibo, gidaw isa. Unya, mda yung tagsakayan ni pre. Patay nga. Grabing mahala na na eh. Baktas na siguro ta. Tabak na sa lang tayo. Yung mga kayo na eh. Bahala mo eh. Nawayong ganang isa daw. Grabe, boss. Paminaw ko, murag wadyo mo sa kay restuwa ba? Tungod na ng patakaran na. Alangan, mga pangit man sila. Di parehan ako, gwapo. Tapos magkay self-confidence ni mata. Kung inga nila ang ilang itsura, libre ra. Ako po, boss. Ako'y mabuhat na, Nick. Mahuman ito din mo ang patakaran diri, ah. Uy, nalabi pa sa hero, boss, oh. Tawaga. Tawagon? Tawaga. Sakay na! Ay, dahil naman sa hero ba yun? Nakita kayo, init kayo. Sakay be. Boss, tasa mo? Downtown, boss. Downtown? Kaya nga, kailangan yun, may patakaran diri, ah. Saan ba na, boss? Ang plate, magbase ta sa inyong mga itsura. Ay, okay. Pero natay mo hukom. Awan, boss? Kini siya. Kana? Pero barato-barato rin itong plite yan, di ba? Murag Ano yun, Ikaro? pila plate na lang mo, boss. Siya rin mo desisyon. Desisyon eh, boss. Desisyon eh. Sus, mas gwapo pamungkuhan eh. Unsa? Mas gwapo pa kasama mo? Tanaw ra ganay mong nango, murag si Koke. Mas gwapo man ko nga. Ikaw si Cookie. Hindi mo pag-alis di abos. Hindi, pila may pliti nila. Grabe 2,000 po kada isa. 2,000 kada isa? Oh, kapag 2,000 kada isa. 2,000 daw kada isa yung pliti. Grabe, wala. Kumusakay yung Koke Wala na ko may kwarta kwarta. nila. Ikaw, nakikwarta nila. Ay, kwarta pero 2,000 lang lagi ako ra isa. Ako po, ako yung kwarta ni. Tayo di takasakayan ni ko. Sarang may, malik ka naman ito. Ay, balik pa eh. Basta ako, bahala ko na Dali, pinili ay. Tara ka, boss. Kansay ko. Sige, lapas mo ko sa musika. Sige. Pero dili ito dili mo sakay, ha? Hawan David. Dahil ito ang isa ka motor na sakyan. Yan, siya ang mo drive. Katong isa. Oh, kato. Ito naman ito ka. Sige, boss. Sakay na sakyan sa boss. Sabi man ako kanyo ni David. Ay, Dili na yung maon. Ano dito? asa man David ani, boss? Pili lang niya. Duha man asa mo ah. Ay kami na lang, boss. Kay flat set, boss. Kaya lang. Di boss, kanang dali ka, boss. Drive na, boss. Ibabasa ba? Ay, kay mataan og tugod drive ya, di ka bulo. Kanaw. Tara, hey, dali po ko sa uyab.
Beta mabutan ni boss. Tayo na yung panagan boss. Sabat. Atay ka boss. Di man di ka kabili mag-drive. May pagwala ako na isakay. May na lang, wala na tsatsa na kong naong.